Naulian ng ato ang sili nga ni Uwan. Ni Uwan og mga pito ka adlaw magluto. Dili straight ka kay lunot mo sa straight. Straight di may panahon ba landong doon Uwan. Kita ninyo nangudlot akong sili oh. Nidagan ang iyang bunga. Nahinog na dali aron nahinog nga harvestan pa man ako ni gahapon.